Palit sudan. Oh, sige. Jollibee. Mura po kag day Jollibee diha da. Guys, darag baboy ni Isi guys. The piggy bank. The piggy bank. Na si piggy bank. Si piggy bank oh. Ana lagi. Ako ba ana naman? Imo kay daghan. Nabibi pa man ka. Na, ita dugae, magsuso kay taon ka. Ise. Oh. Ato ni amo ni baboy. Ihawo ni kay birthday Ate Minda. Naon no? Oh. Adili oy. Tara, baboy. Dara ang baboy ni Isi, ang piggy bank ni Isi. Nga pinalit sa Unitap of si Piggy Bank Violet. Tara, hi Piggy. Hi Piggy. Guys, madyong gabi guys. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel. Karon guys, February 8, Wednesday. Nandiya karon guys, di ako na sa balay. Gikan trabaho. Nandiya, gidaday na ako akong baby sa balay, sa opisina guys. Kay wala yang papa. Kay nag-drive yang papa. Nandiya karon, diyan namin sabay. Padung pa ko maglunga guys. Diyan baby guys. So, gayda-higda ga kuan ga tanaw og kuan cellphone daw siya mga tiktok guys. Nya magakuan ko maglungag sa ako guys, magkuan ko rice cooker ko maglungag guys. Nya maglungag sa ako guys ha, kay kuan na alas 6 na kapin, kinahanglan na maglungag kay para makapanihapon. Luwag sa ko guys. Maglungag sa ko. Hindi, wala rin eh. Talang laog sa iro. Ayan guys. Yun ay guys. Mapagpapa ni Isi guys. Sana ka to. Nagpa. Atawagan kay di makontak guys kasi way signal.
Uwan na po guys, ganiha. Sige lang uwan guys, oy. Go. Basta ta. Kalablab na ko, Jod. Lako kuno kalablab. Jod ni Bless. Blessa, oy. Blessa ni tata. Nya, lablab. Muta magbuhok, oy. Gi, tagaan man na siya og kuan. Kanang money ni Tatay Hel kay gipasod sa iyang kansiya. Yeah. Mga sinsiyo ra gud pod, dahil 5 daghan to oy. Ay kanang mga dahil 5 na poisod. Kaya mo siya. Inko, dalawa pa kita si Tatay Hel. Birthday mo raw Tuyok, timinda. eh, Oo, tibukadlaw. Yeah. Mandariyo. Tuwaman. Ya. Ang trabaho sa Tuyo ka, ipabadlong. mama ni mo? Tuyo ka, tata, mama ni mo? Sa ipabadlong. Pabadlong na po, duwa gadrong. Wa. Iya kung kanang Ito ka. manguan siya, magkuha siya o kanang ako isugong kuhang siling gaspan. Iya ginan sa tigili. Ayaw mo sa tigili. O sige isi panilig ana. Ano siya? Wait sa tigili. Abi gawon sa. Sus magbalik pa kay gakuhag lapis kay magswat-swat kuno lagi siya taga ano dakong kanang poster ba nga. Mana Ano ito kuya? likod. Kuha drive ni kuan nilanay. Lanay. Bo man di man mapuntak. Kuan ba? Hing okay si Plong-Plong ato papermahan ato sa lahat. Nya. Alas 10 na siya kape ni reply gabi eh. Aw text ra Nasa sa chat. yung gingnan nga ugma na lang share sa gabi eh. Kaya mo dyan makalugar o kadlawan kay puros mga busy trabaho ay gingnan. Ito nga ni nasabod Ito atong nga si ruska. Dario. Nasabod sa ruska sa atong ang gisakyan kay gasakay may padung uli kay di mahimo magbaktas oil. Kita kay dapli kalsada sa nasi isig. Ga Gamin ta upuan, gamin ta nanas kay Dario kay ihatod to. tawagan. Oh, giswayag tawag di man makontak kasi may signal kay ganiha pud kay wala. Ah, isa na kayo. Na di makontak. Si nanay ka. Morning lagi sila nay oh. Wilak ba eh? Oh, ha Dario. Di lagi ka makontak. Di bitaw? Ah, naman mo. Sige kay. Palit sudan. Oh, sige. Dali. Mura po kag day Jollibee diha da. Sige, oy. Oh. Ah, insert SIM day ag simpak ni Papa be. Mo na hindi makontak si iyang Papa guys. Nag-drive man gud iyang Papa unsa among gitawagan ug kasara kaya diin na. Kuan di makontak. Insert SIM di ay kay mo sige man kay insert SIM ni iyang simpak. Bawo na iyang simpak. Kaya akong ipapalit og sudan guys. Kaya ron ako magluto. Pagkuan ako ron ligabot niya mga una lang ni kay mong paglungag. Nagikan pa opisina.
Yeah guys. Kita-kit sa laman. Unja. Pwede ko ipakita ninyo guys. Ngapon guys, nagkuan ko, nag-iyo ko og singa na ni. Butangan na plato kay among butangan plato kinadugayan na to guys. Since pa pagbalhin na mo aning bay, mo pa jud to butangan na plato. So hong gilisdan guys kay na medyo na murag na kuan na gitumtum ng ibabaw pero pagamit pagyapon siya guys ginduan lang sa akong gibuhat guys gipangsudlan ako og mga kuan kanang mga kaldero kaha kay haron dili samok aron ma-apsay sidya guys mo ni gapalit ko gapio ko og lain ay limita maka cash good og diretsuhan guys angay matag kuan kanang installment kabayad. Muna siya guys na gabi ko nang hinlo guys ang gi-transfer pamutang na ho niya dako panghinlo panghugas anang mga panglabay itong mga di na magamit nga mga kuan niya dara guys dara mong daan nga butanganan na ano gibutang skillet kay kani mong bahay lagi nga cute ra kaayo igo ra na mong tulo so naara guys ito mo no guys ha masulan na mong kaha mga kaldero kay haron mapsay lagi kay gubot sa katanan guys kuan kay diri ra man na mo butang sa ilawom diri guys ari butang ni ilawom sa lungaganan pero hinugasan ko guys niya before gamiton hugasan ko balik niya mo nang anahan di gisod pakiton mo na ko guys ha siya guys pero napoy gibutang no plato kay ang mga dago nga plato di baso didto ano siya guys daanan ni kaayo guys oy tataod na pa puminagmuyo ani among bahay nga gamay ano siya gipangsuda mo diha guys ang waluagan siya dapa wala sud kay dagko kayo ano siya guys hitabo ya mo na nga nahimo na hong panghinlo gabi guys dugay ko nakatug kay naghinlo ko pagka magpanghinlo nagapas pa jud ko nga maka-upload ko guys aron dili ko maabsent sa kong upload kay sayang pod ana siya guys siya dating panghinlo lagi murag na hinlo ko sa banggira. Hilig na puta guys. Hilig na puta. Okay, kano na man jud ni, di man jud mahimog di ta manili guys. Okay. Ang mga abog-abog. Sagway taon ning bay. Yung mga buhok. Tagak. Ang bibe nalingaw are og tanaw guys kay na kung ito sa opisina kay makuan man siya na wa man nakakunik og internet yabaw makalibog kay ganong wa kanang way dili ma unik sige nag-add report kung sa gi-add na ko yapon kalilibog ganong di ma kunik sa internet dito sa trabahoan guys magkalibog o yamot Saa katong mga Rios bibe. Dagat ko Rios. Nilaboy na ka na. Wa bang good.
Nahagbong to, be? Oh, di sa pa to? Nasa ka to? Rinus na ko, be? Nawa man. Saka to ilagpot. Nasig na to, ning ilawang na ginaa. Ani? Hey! Rinus pa pa, be? Oh, pa, Debbie. Wow. Day oy si Junil dito. Si Junil day ay. Sabi. Ano lagi? Kisay giloasan Junel. Mo ba? Say kitambalan. Say kitambal. Ang ilaha kay toothpaste sa may kitambal nila. Tanawa guys, gasod siya og kwarta sa iyang pigibang. Ja, pakita man si Mima po. Yun si Mima pohon tagaan niya kanako se. Daghang maghatag kana diha. Lisiyo, ka very good. Ka very good sa bibi. Oy, nawa guys. Gasod siyang mani sa iyang alkansiya guys. So, tagaan sa siyang papa. Pilagang 32 siyang ison niya. Ganiha, gitagaan sa siyang tatay Hel. Yay! Pila to yan. Baw na, may tag 5 day. Gisma na to. Talagang putoy, gihatag. Isog na na. Walang kay baw si nanay. Kay baw nawaman si nanay Minda pag magmisa. Kasi hindi kwato tatay. Oh, kumunga ko. Lari gatag lanay. Tos. Kumunga ni. Ikaw. Yes, talakoy kwarta guys. Kaya mo na idayapin. Pinta lang. Ngi. Dosing pinta mo. Ay, Tagaan palit to. na lang sudan. Tagaan to guys, of money. Kaya man siya 500 sa iyang amo. 500 ang bribe. Diya. Palit na yapper guys. Tara! Uy, magkuhan niya ka. Magkanang unsay nga na ni. Alcohol. Yo! Okay. Mag-alcohol ka, bibi. Kaya mga una meron guys. Dekana mo ng kwarta natin ni Papa, oy. Yahaya, bibi da. Dali na dyan na mo daghan, be. Hindi mo sugot, nagigdili. Dalo na mo ang pigibang niya. Kuan ka. Hindi mo sugot. Mo. Basta mag-drive ni Papa, gaan juga bayinan ka na ko. Yay. Yun na. Thank you, bibi. Ato na ipakita ni Mama Ate. O, dagana, o. Oh. Ato na ipakita ni Mama Ate. Hala, nawa, oh, dalag. Pigibang ni Bibi. Daganang sold, guys. Yeah, daganang sold. Yan man ang gisundan o ka ng clip, gang? Ha? Paper clip. Gisudlan niya sa mama. Oh, gisudlan. Kung kayo, sudli. Kasi may mayong paper clip na nato yung sudan eh. Kayo mo ang gisudlan paper clip. Na paper clip, oh. Ganahan ako ni Sodoy. Ganun eh, maanad ang bibi o. Maanad ang bibi o mag-save money. Yan mga ninang, garang, pigibang ni bibi. Berawat po si bibi, nawanunsan na o, yan tidukduk. Napilong. Napilong ang kuan guys, ang bungga ni pigibang.
Ngaw na meron guys. Wala sa BBO. Kumot ko na yung ulo eh. Kumot lang yung trabaho eh. Yung si Ate Gili nung nga. Naligo ka isi? Murag naligo juga isi ba? Inganin siya. Buwa! Ingo pa siya. Ate Gili, nara ba ko yung helmet? Nabuak. Kasi may gabuak. Si kaya Jacob. Ingo sa Ate Gili. Di ko mo to. Di mo ko siya. Wa, magpunta yung helmet. Ingo siya. Awa kay klaro sini. Nayambog yung Ate Gili. Ako na siya yung helmet. Wa pa yung helmet. Oy, siya, mama, paliti ko helmet. Ingo siya. Ako pag-gubay na, bawa palit. Kasi pugipalit sa ano. Atong Dinuguan ka itong kuhaan ka ng kalapalit tayo na kating ato ba itong itambo. kanto. Ato na lang naiso dayon ng kuan. Di na daghan kayo. Masudad na aring mga patrower nga gagmay nga ni. So, gina. Sodaan ba kayo? Na darasunan. Kuan guys. Dinuguan o kunsay nga naning pagkakuan na. Murag ginamay. Chinese sumba. Chinese Zumba na guys. Nami ba yung Chinese Zumba? Nami. Hala, yung mo na lagi kuan. Napa ba yung kuan na ni? Kanang Saksas? black beans nga. Katong black beans niya. Oo. Itong lami. Naa, pero gamay na lang. Ya kaning kuan. Kaning sabaw. Pre. Yan naman ang lamisa ng gawas. Oo, lami guys. Kay gutom na. Kuya na ba ng bata kay? Kuya kay ng bata gang kay. Mingon, yamar niya na siya. Kao na siya kay gutom. Ya pagkahapon, o pagka nagkaupan, ginagaan mami Ate Marilyn o ka ng pan-pan, pinalit niya sa junction. Daghan ka dyan na hurot, usang buok na gunawa. Pila mo tigi hata ka pito ka buok. Usang buok na kuwabaw, katigili pila yung nakaon. Ang tao sa mayo. Unja, pagkahuman, ingon pa dyan, gigutom ko mama. Bus-bus. Gigutom ko mama. Adyo noon mag Magdakog kuhaan. Kaya mo na ko. Trabaho. Trabaho dito. adyo noon ko nung mukaon siya. Uy, kay Kuhaan ko magdakog kuhaan. Katong lang tumuan. ta. Katong lang tumuan. Kung binibista na katong lang tumuan. Ba na po tao, babe? Aligis padre. Sister, sayo ko palargahon. Alas 6, kuha na lag-hire na ng kunog laing pare. Moto ganiha, gabilin ko. Stipend 1,000 ako pa na itong gamag. Kuhan, oy. Pa na itong gamag ka ng butcher. Wala ito no na. Wala ito na gamig butcher di ay. Wala ito na gamig butcher di itong kuhan. Kanang stipend sa Ay, kuhan, oh. kuhan. Tanong mo ano? Oh. Para iipon na itong kuhaan. Para kutsara naman. Ya, sukuso ko sa sanina sa bata ganiha guys na ibisuot. Dapat ay ngayon ka. Ang kanabang nilabhan ba? At to lang ka na ibutaw sa taas ng oy niya. Mapuno, yung mga putawan niya. Uy mo, kuhan sa to nilabhan. Uy mo. Aun tanang iana kay paglako na mo init man. Nga kay ning uwan man pud pagka kuan sa tong orasan ning uwan. No. Sayang. Kay sa kanan tong taas saron adto na bahalag tinor shine sa dito. Day sabaw guys. Free ang sabaw. Saan nga sabaw? Baboy? Ha? Ay! Init pa guys oh.
Yung sa gawas mga on guys. Eh, dara guys, oh. Dinuguan o Chinese humba. Lami ang timpla tong katong gipalitan nung sudan sa humbana guys. Lami isang timpla. Mahal pod pero sulit man pong mahala guys kaysa mahal way lami. Sa maratuhon way lami. Di ari na lang ta sa mahal-mahal. Pero lami ato ang kaon. Kaon na ta? Ali na bibi. Bibi, bangon na bi. Kaon na ta bi. Ha? Wala tayong dinim balik. Hindi kay mag-indinim kuno si bibi. Hindi kaon. Wala di misong kaon. Bo. Di busog man pud siya kay kaon man kaon pud kanon karong hapon. Kaon ka. Pero kun daya mo ang kanon nga sobra ba ug dapoy sudan gani. Kaon Sige ka. dinim sa taoy, sige na. Ano kay kaon? Sige. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Sige na sa uyan soy. As, O Lord, and this thy gifts which thou about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bad, oy. Niya wala mo. In the name, sige ng cellphone. Nara ba si guys, oh? Tanaw. Wa mo tanaw, wa mo indinim guys niya magsigig mo magsigig pahinumdum na mo nga. Hala, wa ta nag-indinim mama. Pasukog mangaon ni guys, magsawra mi sulo. Yan na mong style. Anaway. Pero isa. Lamit tayo oh. Nay kuan. Wala. Sama ni. Ay. No, lagay lang kayo. Pero nga hindi ko kita. Mau lamig kayo. Mau na di kamu lamig kayo. Water. Be, di sa mag-cellphone, be. Kaon sa taba. Magsawran jud mimbat sa mga on guys. Sara mong bahawan. Wala oh. Ganto kay klaro kang auto ta. No, yan hanap pa yo. Dami auto guys, background. Kuna tarpaulin na guys, so yung magitabon. Simbahan man na siya guys, na tarp kanang kuan ba? Plano sa simbahan. Dimugod mo amo ng auto tulo. Auto. Na tarpaulin na guys, na dagang auto ga nasa likod ng park. Klaro kayo. You know? Ako yan, klaro.